Official list of entries alang sa Metro Manila Film Festival 2015 gipagawas na. Si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Metro Manila Film Festival Executive Committee mipagawas na sa opisyal nga listahan sa mga movie entries alang sa 2015. Sila si Kris Aquino, Vice Ganda, Robin Padilla ug Vic Sotto mao'y mangulo na sab ning tuiga. Si Vice kauban si Coco Martin mubida sa Beauty and Bestie, directed by Wenn Deramas. Si Padilla ug Japanese star Maria Ozawa sa Nilalang, ubos sa direksyon ni Pedring Lopez. Samtang masuwayan sab ang tandem nilang Aquino o Quezon City Mayor Herbert Bautista sa Mr. and Mrs. Split. Mag-reunite sab sila si Sotto ug Ai-Ai delas Alas sa Romcomin Mo Ako. Ug ani ang ubang mga movie entries.